Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Happy New Year sa matag usa ka nato ug salamat sa Ginoo gumikan kay gihatagan ta niya og kahigayunan nga malugwayan ang atong kinabuhi ug nakaabot kita sa tuig 2022. Ug among gipaabot ang atong pagpanimbaya sa tanan natong mga kahigalaan ug mga kaigsuonan gikan sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang tuig 2022 mga kaigsuonan mao kini ang ikalima katuig sa atong operation diri sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. And if you've been following us this past 5 years mga kaigsuonan, mamatikdan gayud ninyo nga aduna lamang kitay usa ka primary message dinhi sa kahanginan. Ug mao kana ang ebanghelyo or maayong balita sa grasya sa atong Ginoo nga naghatag og kaluwasan sa tanang mga makasasala nga mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. In other words, gibatbat, gimantala, giwali nato ang maayong balita dinhi sa kahanginan nga ang guilty nga mga makasasala mamahimong maluwas mga kaigsuonan, mga kahigalaan kung ilang ibutang ang ilang pagsalig kang Kristo lamang ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Now basin og nakigistorya kita sa usa ka individual karon, usa ka kalag nga na-bothered, nabugatan bisan pa niining taknaa ug sa imong kasing-kasing higala mahimong imong gisulti nga ikaw anaa sa tumang kabalaka ug kaguol mahitungod sa imong kalag. Nakita mo nga ikaw makasasala, nabati mo nga ikaw makasasala, ug gitinguha mo ang kaluwasan. Naguol ikaw, nahadlok ikaw nga kung ikaw malaglag, kung maabtan ikaw kamatayon, ya dili ka andam unsa may mahitabo sa imong kalag sa eternidad. O basin og dugay ra ikaw nangutana kung unsaon nga makabaton og kaluwasan ang imong kalag. O basin og natunggan na nimo sa makadaghan nga higayon higala nga kinahanglan nga mutuo ka lamang ug musalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang pangutana, unsa may buot ipasabot niining mutuo ug musalig kita kang Kristo alang sa atong kaluwasan? What is it to believe? What does it mean to believe? Now, kining mensahe niining takna mao kini ang atong gilauman nga muhatag og tuldok sa imong dugay ra kayong pangutana. And I will try to tell you, my dear friend, kung unsa gayoy buot ipasabot niining mutuo ug musalig ta sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, what you are to believe. Unsa may angay nimong tuuhan. Ikaduha, what it is to believe. Unsa may but ipasabot niining mutuo ug musalig kita kang Kristo. And may the Holy Spirit help us in our meditation today. Budangat kita sa unang punto. What you are to believe. Unsa man gayoy angay nimong tuuhan higala. Again, naka-realize ka, nakaamgo ka nga ikaw makasasala ug nahailalom sa tunglo ug kapungot sa atong Ginoo. Ug nakaamgo ka, nakahinuklog ka nga dili mo mahimong luwason ang imong kaugalingon. Wala kay mabuhat alang sa imong kaluwasan.
Well, what you are supposed to believe, unsa may imong kinahanglan nga tuuhan alang sa imong kaluwasan. Kinahanglang imong tuuhan higala nga ang atong Dios iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo dinhi sa kalibutan aron buhaton ug aron pagaantuson ang tanang gikinahanglan alang sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, alang sa kaluwasan sa tanang mga makasasala nga muduol kaniya ug mutawag kaniya. So kinahanglan nga mutuo ka sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. Gisunod niya ang kinatibuk ang balaod sa Dios nga imong gibali, nga imong gisupak, o giantos ni Kristo ang tanang pag-antos, ang tanang silot, ang makatarunganon alang sa dili makatarunganon. Ang tanan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanan nga iyang giantos, pagaisipon nga imong gibuhat ug imong giantos kung ikaw mutuog musalig lamang kaniya. Ang matag usa nga mutuog musalig sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanan niyang mga sala mapasaylo, mga kaigsuunan. Ang iyang kalag atubangan sa Ginoo, isipon nga matarong, pagaisipon nga tulid ug walay sala, ug pagaisipon ikaw sa atong buhi nga Dios as if ikaw ang misunod sa balaod sa Dios, and as if ikaw ang miantos sa tanang alantuson nga haum lamang sa imong pagsupak sa balaod sa Dios. So you see, ang buti pasabot niini, mga kaigsuunan, si Kristo ang kapuli sa tanang mga makasasala nga nagatuo ug nagasalig kaniya. Si Kristo ang kapuli. Siya ang misunod sa kinatibuk ang balaod sa Dios, ug siya ang nagantos didto sa krus sa Kalbaryo, kapuli nato, isip puli nato, mga kaigsuunan, ug pinaagi kaniya ang tanan nga mutuo ug musalig lamang kaniya, pagaisipon nga tulid atubangan sa Dios, pagaisipon nga matarong. Mao kini gitawag og substitutionary obedience, substitutionary death of Jesus Christ. Dili nato mahimong sundon ang kinatibuk ang balaod sa Dios because only God is perfect, pero ang gi-require sa Ginoo 100% obedience, dili nato kaya. Dili nato kayang bayaran ang silot sa sala. Ang giingon sa Biblia, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan. Mao nga si Kristo ang mipaaga sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. In other words, si Kristo ang kapuli sa makasasala nga mutuo ug musalig kaniya. Jesus took our place. Si Kristo ang mipapel sa angayan lamang unta kanato. Jesus took our place. Aron ang pagkamatarong ni Kristo atong maangkon. Giantos ni Kristo ang kamatayon. Aron ang mga mutuo ug mosalig kaniya dili malaglag hangtod sa kahangturan. Mibarog si Kristo, isip kapuli alang sa mga makasasala, representante alang sa mga makasasala. Siya ang gihukman, imbis nga ang mga makasasala ang paghukman, ang mga makasasala ang mituog misalig kaniya. Si Kristo ang mibarog, ingon nga hinukman aron sila mapasaylo, aron sila maluwas hangtod sa kahangturan. Ang giingon sa unang Timoteo kapitulo 1, versikulo 15, tinuod angay dawaton ug tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Gumikan kay si Pablo kaniadto maglulutos or manlulutos sa iglesia sa Ginoo. Makasasala kayo si Pablo, mga kaigsuunan, apan giluwas siya sa atong Ginoong Hesukristo. Wala mapalpak si Kristo sa iyang misyon sa pag-anhi niya dinhi sa kalibutan. Klaro kayo sa atong teksto. Mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Ug kun ang misyon ni Kristo luwason ang mga makasasala, dili siya palpak sa iyang misyon. Ang tanang mutuo ug musalig kaniya maluwas gayod.
Ang giingon sa Isaias kapitulo 53, bersikulo 4 hangtod sa 5, ang giingon dinhi, apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos. O gipas-an ang atong mga alantuson. So kapuli, substitute mga kaigsuunan. Nagtuo kita nga ang iyang pagantos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. You see? There is this concept of substitution. Kapuli kanato si Hesukristo. Siya ang naganto sa alantuson nga angay unta kanato gumikan sa atong mga kasalanan ug pagkadautan. Tataw kaayo sa balaang kasulatan mga kaigsuunan. Jesus Christ died for our sin. Si Kristo namatay alang sa atong mga kasalanan. He died for the ungodly. Namatay si Kristo alang sa mga dautan. Mo kini giingon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Nakuha nato ang substitution mga kaigsunan. Ang kapuli, si Kristo ang mibarog, miantos, mibuhat sa tanan alang sa mga makasasala nga mutuo ug musalig kaniya. Mao kini ang testimonyo sa pulong sa Dios ug mao kini ang angay nimong tuuhan higala. Kinahanglan nga tuuhan nimo kini gumikan kay mao kini ang testimonyo sa Ginoo mismo nga makaplagan nato sa iyang pulong. Kinahanglang saligan mo kini gumikan kay pulong kini sa Dios, saad kini sa Dios. Kinahanglang makumbinsi ikaw niini gumikan kay gipamulong kini sa Dios ug imposible alang sa Dios ang mamakak mga kahigalaan. Kinahanglang musalig ikaw niini gumikan kay gipadayag kini o giangkon kini sa balaang kasulatan ang atong awtoridad sa atong pagtuo. Mao kadto ang unang punto. Unsa ang angay nimong tuuhan? You have to believe that Jesus Christ isip kapuli sa iyang mga katawhan. Iyang gibuhat ang tanang gikinahanglan alang sa atong kaluwasan. Gisunod niya ang balaod sa Dios ug iyang giantos ang silot gumikan sa atong pagsupak sa balaod. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, what it is to believe. Unsa may buti pasabot ni ining motuo ta ug musalig kang Hesukristo? Unsa may buti pasabot niini? Well, ato na kining nasulti kaganina pero ato pa kining dugangan niini nga punto. Kining muingon kita nga mutuog, musalig kita kang Hesukristo lamang. Dili kini ang intelektual lamang nga pagtuo nga kumbensido ta nga si Kristo mianhi dinhi sa kalibutan na tawo, 100% God, nahimong 100% man. Dili lang kini intellectual knowledge about history or kasaysayan mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Kining moingon tag mutuog, musalig kita kang Kristo lamang, mao kining atong ibutang kaniya ang atong confidence. Kining confidence ba nga kining salig kita kaniya, confident kita kaniya. Atong ibutang ang atong confidence kang Hesukristo. Unsa ang testimonyo sa Dios Amahan mahitungod kaniya. Dili kini ingon nga persuaded lang kita or kumbinsido kita sa atong hunahuna, intellectually, mahitungod sa gisulti sa Biblia, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang bot ipasabot ni ining mutuog, musalig kita kang Kristo, mao kining musalig kita kaniya lamang alang sa atong kaluwasan, libre nga kaluwasan. Nga kung mutawag kita kaniya, sigurado gayud kita nga iya kitang tubagon ug iya kitang luwason. Believing is trusting in Christ alone to save you. Kining kang Kristo lamang gayud kita nagtuog, nagsalig alang sa atong kaluwasan. Mao kining pagtutok nato kang Kristo lamang. Dili kita mutan-aw sa atong pagkabuutan, dili kita mutan-aw sa anaa sa atong palibot,
mututok lamang kita kang Kristo, mutawag lamang kita kang Kristo, ug mag-expect kita nga iya kitang pagatubagon, gumikan kay iya kining gisaad, nga ang tanang muduol kaniya dili gayud niya isalikway. Sama sa gibuhat sa mga Israelites, napaakan sila og mga bitin, gumikan sa ilang pagkagahig ulo, didto sa kagulangan mga kaigsunan sa disyerto, gipaak silang mga bitin. What a picture sa sala. Gipaak kita sa sala, lala sa sala ania kanato, ug ang bayad sa sala maong kamatayon, nagparade na kita padulong ngadto sa kalaglagan. Apan ang giingon ni Moses, iyang gibayaw ang bronze nga halas dito sa wilderness nga nagapicture sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon si Moses, ang tanang napaakan tutok sa bronze nga bitin. Dili gayud sila mamatay kung mututok sila. O gipasabot kini ni Kristo nga kadto anino lamang kadto kang Kristo nga gibayaw didto sa cross sa Kalbaryo, nga kung mutuog musalig kita kang Kristo, kung mututok kita kang Kristo mga kaigsuunan, nga ang gibuhat niya didto sa cross igo na lang sa atong kaluwasan, dili gayud kita malaglag, dili kita masilutan sa atong sala. So ang pasabot ni ining nagtuog nagsalig kita kang Kristo, atong kumitar ang atong kalag kang Jesus, atong gisalig ang atong kalag sa gibuhat ni Jesus nga igo nakadtualang sa atong kaluwasan. Simple rabya untang pagsalig ug pagtuo sa atong Ginoo, ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas, dali ra kayo kanang litukon. Pero lisod kayo kining buhaton gumikan sa garbo sa tawo. Ang tawo, gusto gyud niya nga siya ang bida sa iyang kaluwasan. Gusto gyud sa tawo nga duna siya'y papel alang sa iyang kaluwasan, nga ang iyang good works iyang i-insert sa formula sa iyang kaluwasan. Pero ang atong good works, mga kaigsuunan, hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Kinsang maayong binuhatan ang atong saligan, aron maluwas kita. Kinsang dugo ang atong saligan, aron maluwas kita. Kang Jesus lamang. Kang Jesus lamang. Wala kita'y contribution, mga kaigsuunan. Now, aduna kita'y igsuon nga ang pangalan Ana. Galibo gayud siya kung unsay ibot pasabot ni ining mutuog musalig kita kang Jesus lamang alang sa atong kaluwasan. Unya miabot siya sa punto nga na desperado na kayo siya. Ug ang pastor nga iyang kaistorya kanunay nagapahimangno kaniya nga tutok kang Jesus. Kang Jesus lamang musalig, dili sa imong kaugalingon, ayaw tan-aw sa imong pagabutan, ayaw tan-aw sa tanang anaa kanimo, tan-aw lamang kang Jesus. Pero ang tambag sa pastor murag napakyas ba kay ang babae nga si Ana naglibo gayod gihapon kayo, wa gihapon siya nakakaplag o kalinaw sa iyang kalag. Na usa ka gabi ni Ana, mi duol na usab siya kang pastor og nangayo og tambag. Ang giingon sa pastor kaniya, wala na koy laing maistorya nimo. Ang tanan nga akong giisulti kanimo, maura gyud gihapon ang akong isulti kanimo karon. Kinahanglang mo tan-aw lamang ikaw kang Kristo, musalig ka lamang kang Kristo aron dili ikaw malaglag. Now, ang maong babae mi uli gikan sa opisina sa pastor nga magulaanon kayo, but soon after, sana pa siya sa dalan, giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing una-huna. All the while, gatan-aw gihapon siya sa iyang kaugalingon. Imbis nga mututok lamang, mutuog, musalig lamang kang Kristo. Now, niya itong taknaan, nakalimtan niya ang iyang kaugalingon. Ang iyang pagkadautan, siyempre nakita niya, pero nakita niya nga igo na ang gibuhat ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, aron mabayaran ang tanang silot sa iyang sala. Igo na ang gahom ni Kristo. Og ni anang higayuna, nakabaton siya galinaw sa iyang kalag, ug nakabaton siya tinuod nga kalipay. Now, aduna po'y usa ka igsuon nato nga ang pangalan MG. Sulod sa 14 anyos mga kaigsuunan, di gyud niya masabtan kung unsay bot pasabot ni ining mutuog musalig lamang kita kang Kristo. And then naguol siya kay di man kuno niya ma-feel, dili kuno niya mabati. Walay kabag-uhan kuno sa iyang binuhatan. Naguol kayo siya. And then iyang gibati nga kinahanglang aduna siya'y mabati ug aduna siya'y mabuhat, aduna siya'y ma-feel sa iyang kasing-kasing aron siya maluwas. And at length, one day, mga kaigsunan, duna siya'y letter, duna siya'y sulat nga gibasa
ug niadto nga sulat gipasabot kaniya, you must look out of self. Kinahanglang igawas nimo ang imong pagsalig sa imong kaugalingon. Kinahanglang igawas nimo ang imong paglantaw sa imong kaugalingon, ug kinahanglang mutan-aw ug musalig ug mututok lamang ikaw kang Hesus. In a moment, mga kaigsuunan, diha-diha dayon nasantop sa iyang hunahuna nga all these 14 years sa iyang kaugalingon dahil siya nagatutok. Sa iyang kaugalingon dahil siya nagasalig instead nga kang Kristo lamang siya mutanaw. Ug nianang taknaa iyang gitutok ang iyang pagsalig ug pagtuo kang Kristo, and instantly nakabaton siya og kalinaw sa iyang kasing-kasing. Now dili kini minugna-mugna nga istorya kay tinuod gayud kini nga mga nahitabo. Pero ato kining gisulti dinhi sa kahanginan aron ipakita sa matag usa kung unsa bagayoy buti pasabot niining mutuo ug musalig kita kang Kristo. Mao kining atong undangan ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon, dili kita mututok sa atong maayong binuhatan, dili kita mututok sa atong pagkakita. O kinahanglang i-transfer nato, ibalhin nato ang atong pagtan-aw ug ang atong pagtutok ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa ni Kristo, look unto me and be saved. Ma-discourage ka kung mututo ka sa imong kaugalingon. Gumikan kay ikaw makasasala. Aduna ka ba'y mabuhat aron imong maangkon ang pabor sa atong Ginoo? Wala. Ang pagtuo, pagsalig kang Kristo mao kining kaniya lamang ibutang nimo ang imong confidence. Siya nga nag-ingon, he who comes to me, I will never cast out. Bisag kinsa nga mudangop kanako, dili ko gayod isalikway. Now, mahimong imong pangutanon or ipangutanan nimo higala. Okay ra ba, pastor, nga sa akong kamulong nga pagkadautan ug pagkahugaw, wala man ko'y gihimong preparation, wala ako'y gihimong igong pagpangandam, pwede ba nga muduol ako, mudangop ako kang Kristo karon mismo sa akong pagkaako, aron makabaton ako kaluwasan? Ang tubag, yes. Dakong oo. Kinahanglang mudangop ikaw kang Kristo sa imong pagkaikaw. Bisag kinsa ka pa, bisag unsa pa kadautan ang imong nabuhat, bisag unsa ka pa kahugaw, duol kang Kristo just as you are. Gamhanan siya aron muhinlo kanimo. Ug ang iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, igo na alang sa imong kaluwasan. Now, for example, ikaw dako kay kag utang. Dako jud kay kag utang, unya wa jud kay katakos nga bayaran ang imong utang. So, ga-expect na ikaw nga mapriso gumikan sa imong utang. Ug naguol gayud kayo ikaw, desperado ikaw, pero adunay higala nga nagpadala nimo og sulat nga miingon nga nasayod ko sa imong problema. Ug ako nay bahala sa tanan nimong utang, ug dili lang kana. Ang tanang utang sa member sa imong pamilya, isumbong lang kanako kay ako na mo'y bayad ni ana tanan. So, ayaw nagkaguol, kaya ako na'y bahala nimo. Just trust in me. Now, niana nga kaso, higala. Ang requirement lamang aron makabaton ikaw kalinaw, mao nga imong saligan ang imong higala nga mutuman sa iyang gisaad. O kinahanglan nga imong tuuhan nga kasaligan gayud ang imong higala, nga iyang buhaton sumala sa iyang gipamulong. And then, kung ikaw musalig sa katako sa imong higala o sa iyang pagkamatinud-anon, dili na ka mag-uol. Mao ka na ang ebanghelyo, mga kaigalaan, mga kaigsuunan. Mao ka na ang maayong balita. Dako kayo ikaw og tulubagon sa atong Dios, gumikan sa imong pagsupak sa balaod sa Dios. Wala ikay ikabayad sa tanang silot sa imong sala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Si Kristo ang misalo sa tanang pag-antos. Si Kristo ang mibayad sa tanang utang sa mga makasasala, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo. O kung ikaw musalig ug mutuo kang Kristo, andam siya sa pagpapas sa tanan nimong kasalanan, andam siya sa pagluwas kanimo higala. Kinahanglang mudangop lamang ikaw kaniya. Kinahanglang imong itugyan ang imong kaso kang Kristo lamang. O kung ikaw musalig kaniya, gumikan kay siya, kasaligan man, adunay kalinaw o kalipay ang imong kalag. Mao kini hinungdan nganong si Apostol Pablo confident gayon. Bisag unsa kuno ang mahitabo sa iyang kinabuhi, hingon siya, nasayod ko ug nakaila ko kung kinsa ang akong gituuhan.
ug nianang adlaw andam or makahimo si Kristo sa pagtuman sa tanan nga iyang gisaad nianang taknaa. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug samtang kita naminaw sa pulong sa Ginoo, ang balaang espiritu mao ang nagaabli sa atong kasing-kasing hunahuna aron atong masabtan ang mensahe sa ebanghelyo. And it is the Holy Spirit who will make us repent of our sin and believe in Jesus Christ. Kumbinsihon kita sa balaang espiritu nga atong gakson ang kamatuoran mahitungod sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaluwasan pinaagi sa grasya lamang, dili pinaagi sa atong maayong binuhatan gumikan kay ang atong maayong binuhatan hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Kaluwasan base sa saad sa atong buhi nga Dios. Mao kini ang pagtuo ug pagsalig sa tibuok natong kasing-kasing sa pagahimuon ni Kristo or sa gihimo ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. Mutanaw kita kang Kristo aron kita maluwas. Ug kung mudangop kita kang Kristo, iya kitang pagadawaton sumala sa iyang gisaad. Ug ang iyang pagkamatarong igasulob niya kanato. Maangko nato ang iyang pagkamatarong. And we are made the righteousness of God in Him. Tanan natong mga sala pagapapason, kalimtan sa Ginoo, gumikan kay natabunan kini sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang iyang perpekto nga gibuhat didto sa cross sa Kalbaryo, pagaisipon nga atong gibuhat. O pagaisipon kita nga matarong gumikan kay si Kristo ang giisip nga makasasala, mao nga siya ang midawat sa tanang silot ug pag-antos dito sa cross sa Kalbaryo. Now higala bisag kinsa ka pa, bisan pag tagaasa ka, bisan pag unsa ang imong family background, kung ikaw mangutana karong taknaa unsa may akong buhaton aron ako maluwas, ang tubag naginusara lamang gayod. Usa lamang ang tubag. Believe in the Lord Jesus Christ and you shall be saved. Tuo og salig sa atong Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Dili mi moingon nga basin og maluwas ka, dili ni pamasin. Sigurado gayod kaayo kini. Ang kaluwasan sigurado gayod sa tanang kahigalaan nga mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo bisag kinsa pa siya, bisag pag-unsa kabugat ang iyang sala, ang atong Ginoo makahimo sa pagluwas kaniya kung musalig siya kang Kristo alang sa iyang kaluwasan. Now, kini nga pagtuo mao kining inward persuasion. Kumbinsido kita sa atong kinasuluran nga makahimo gayod pagluwas ang atong Ginoong Hesukristo, and that salvation is salvation to the uttermost. Now, kung misalig ikaw kang Kristo, kung nasabdan nimo ang mensahe sa ebanghelyo, kinahanglan pod nga masayran nimo higala nga nasabtan nimo kini dili gumikan sa imong abilidad, kundili gumikan sa gibuhat sa balaang espiritu iyang giablihan ang imong kasing-kasing una-una busa ang tanang dungog ug himaya ana lamang gayod sa atong buhi nga Dios. Kung mao kini imong nabati dining takna, kung mao kini ang imong resolution ining takna, kumbinsido ikaw nga igo na ang gibuhat ni Kristo alang kanimo ug wala gayon ikay contribution alang sa imong kaluwasan. You just have to put your 100% trust and confidence in Jesus. Then makonclude nato nga giablihan gayod sa balaang espiritu ang imong kasing-kasing una-una ug mo kini atong pag-ampo nga mo kini mahitabo kanimo niining takna. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe sa ebanghelyo. Hinaot nga imong gihatagan og tinuod nga paghinulsol ang mga katawhan nga nakapaminaw niini. Ug hinaot nga imong hatagan og tinuod nga pagtuo ug pagsalig kang Kristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Salamat kayo o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, come to the Savior, He mightily calls, to save by His power divine. Come anchor your soul in the haven of rest, and say, my beloved
Jesus, I'm safe evermore. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.